Sadya kining lobby sa ground floor dinhi sa Talisay City Hall tungod sa mga batanon nga nalingaw sa pagkatuon sa nagadaiyang dance stepping. Anay grupo sa mga bata nga 7 anyos ngadto 9 anyos nga nausab ang grupo sa mga teenagers nga nag-iyahay sa ilang pakitang gilas sa ilang mga nakatuunang dance sports. Moabot sa 736 ka mga batang Talisaynon ang naka-benepisyo sa kapin napulo ka mga sports events, arts, dance, and voice lessons nga training nga libreng tanyag sa Talisay City Government. Gihimo ang mga training sa nakadiyang venue o barangay sa Dakbayan. Matag batch nga dunay napulo ka adlaw nga makahuman silang training. Gisugda na usab ang pagdawat sa registration sa mga buot mo avail sa second batch sa training. Ganan siya musayaw niya. Ako dyan nagporso niya ba nga pasayawon ba papilon kaysa mag-istambay ra sa balay karong ulay klase. Sige cellphone. Mo na nga. Ako dyan siyang porsige nga papilon ani.